everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Sa panahon na nga mosulbong ang mga maisog nga agila. Tungod alang sa managsama og hiniusang katuyuan, ang krusada ug ang panimaos. Husto ka, Misael. Alang sa krusada o panimaos. Kasado na ang pinakauna ninyong misyon. O kinahanglan nga planohon gyud kini pag-ayo. Kinsa ang target o unsay iyang background? Haniti ka na gyud kaayo nining trabaho Misael. Tana ka mo sa suod alang sa planning and conceptualization. Okay, Sir Mark. Lina, Okay. Tanong mo, General. ning higayuna. Pasahero nimo ang eskwadro, Lina. O, General. Naginaminam na ko nga makatrabaho tika, Klina. Ako sa Misael. Malipayon ko nga mo'y napilian. Aron mamahimong sidekick sa esquadro. Mailan ni higayuna kung unsa naging kita kaandam nining atong gidawat nga misyon. Gusto ka, Klina? Doon na lang gid kayo ta. Sa dili pa ang kurba dahon nga dapit mo overtake na kitandaan aron adto ta sila banatan. Doon na kita. Pangandam, kay mo overtake ako. Ah. Accomplished! Laos lang yun! Go, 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 go! Nilampos ta sa atong misyon. Napatay gyud nato ang kinganlan og muklo nga drug courier. Kadaghan di sa mga epektos nga sakay sa maong sakinan. O, Misael. Nikabat og 170 million pesos ang market value sa gituang shabu nga na-confiscate sa mga operatiba sa kapulisan sud sa maong sakyanan. Kadaghan unta sa mga utok nga maburyong kung nakalusot pa kadtong gidaghanon sa drugas. Tinuod na. Nakapatay man tuod ka. Apan luyo sa kasayuran sa kadaghanan nga nakaluwas ka og kinabuhi sa mga inosente. Dili kita kaaway sa balaod kundili kaabag. Mabuhi ang krusada! Mabuhi ang eskwadro, ang manluluwas sa mga inosente. Apan kaaway sa mga dautan. Ilabi na gyud sa mga drogista. Kagaw ang napatay sa eskwadro. Apan gikundi na nilang maong krimen, General Martin. Sabton ta na lang. Kailan sa ng trabaho. Ang mga kagaw nibahad pa og nimando sa kapulisan alang sa lawom nga investigasyon. Nahibaw na kamo og sikin sa kini silang grupuha nga mo'y tigpanalipod sa mga kriminal. Apan ang mga kamot sa eskwadro. Dili mohunong sa paggunit sa armas aron mo patay ug mo patay sa mga daotang sagbot sa katilingban. O sa sunod nga misyon, General. Maniid pa kita sa sitwasyon. Palamig lang una mo. Manimaos pang eskwadro sa mga higalang traitor. Oh, Okay. Ihatag ko nimo ang pagtugot aron sa paghimo sa ingon. Salamat, Sir Mark. Ilusad ang ultimatum alang sa nibaligya kanimo sa mga kamot sa kagaw nga Major Gaspar. Madam Cheng, gikasubo ko kayo ng hitabuha. Wa ko kinidama. ko ka ng lagot!
ka na suko sa hitabo ba? Alay. Madam Ching. Alay. Gipaak mo na sa mangimong kamot. Ako ka na patay ang muklo ba? Mao ko lakot. Siya ka na kasaligan ni Jul Gaspal. Ngano ka na siya gi-ambush? Kuha na noon milyong kantidad illegal dulugas. Sayang na sayang lang. Ako lagot! Na-confiscate ang mga epiktos sa tiga drug enforcement, madam. Sila ba ito kontak? Ha? Kita ba na connection sa ilaha, Mitchell? Wa, madam. Kana ka mangita paagay ba? Pasin sila pwede aliglo palas lahat balik sa mga bulto-bulto dulugas na akalon sa ilaha pa. I'm sorry, Madam Ching. Oh, Pero dili mahimong masunog ko sa akong mga kabaro kung ako kanang himuon. Kalinti ang maong alkanse. pero sayang ba? Daga mga butangan na sa auto sa muklo ba? Kuha na sa mga pulis dili konektado sa organisasyon sa Malkadalagon. Ang tinuod, Madam Ching, nagkainit na ko ngadto sa akong mga kabaro sa police organization. Wa gani siguro, o gipanid-a na sa hilom ang akong mga kalihukan sa intelligence. Ikaw ka na dili angay hadlo ka na bahina, ha? Kinsa juga ning nitumaw karon nga riding in tandem. Nawa naman unta kini sila. Ikaw ka na ilak. Kinsa ka to sila liding in tandem. O lagi, Madam Ching. Pangag sa ilong. Kana mo'y tutukan ko pag-ayo. Kana sila, piskot sila! Silduga nga ako, problema ba? May taka to sila, matay ba? Matay! Matayo na sila ba? Dag na kabalita ko. Sibaw kayo karon ng bayan sa pag-strike sa riding in tandem nga nakapatay og drug courier. Mao ba, Iha Aliyah? Sila na ba kato, Dad? Nagsugod na ba dahil sila sa ilahang misyon? Iha Aliyah. Mas maayo tingali nga likaya nato ang pag-discuss niya ng bahina. Dad, please. Milihok na ba dahil alang siyang misyon ang matod pa nimo iskwadro? Excuse me, Iha. Ikapoy ko. Gusto kong mupahuway. Misugod na gyud ay tingali sila si Misael. Ingon man si Miss Glenna sa gisangon nilang misyon. Nabalaka kay ko para ni Misael. Diyos ko. Lamtaki ang mga kaisipan sa mga promotor na ining giparugan nila karong krusada. Sayop ka na nga ideolohiya ang konsepto sa pagkabot o kausapan sa katilingban. Nahitabo na kiniunom katuig na kapin ang nakalabay. Apan gibati ko sa mga human rights advocates. Dinhi sa nasod sa laing-laing dapit sa kalibutan. Tungod kay matod pa. Crime against humanity. Og dayag kuno kini nga paglapas sa tawhanong katungod. Nabalaka ko ba, Jam? Tingali og sila si Baymi sa ilang riding in tandem nga nakapatay og durugista. May Sarge, kanabang gibati ni mong kahadlok. Madugay mabuang kas nervyos, anak. Awa niya. Bay, Jam. Asa man di ay karon, ha? Hain ka magpaog-paog? Nangita na si bossing major ni mo. Asa na kuno ka? Di lang una kumsulti kung asa ko karong Bay, Jam. Basta kay laylos ako. Lisod na kayo. Kay baho na ka. Pauli nga libay, Sarge. Kay mas delikado ka sa panimaos ni Misael. Mas palabihon pa na ako siya ay makapatay na ko, Bay. Kaysa mapatay ko ng major problem. Bay, Jam. Uy, hanggaw. Mintras kidopan pati ka ni bossing. Wag yun kay angan kabalakan. Mga balik na nga re. Pauli nga re.
Kasi bossing ra, may manalipod na to, batog ni Misael. Guan mo ba eh? Tingnan kang laylo sa ko. Di mo ka makasabusultihan. Sila dala na kuno sa iyawanan na injik chinoy talay dul pa. Kato ka na suwapang pa. Amis tiluwat tijaw. Maya noon. Ikaw ka na adto gidayon ha? Kaya ko ka na gusto ko ikaw puga ha? Talain na pagtalay dul chinoy pa. Madam, anong dili na to bunyagan ang bag-o na kong tao? Nga bangis. Si alias Buoy Bangag. Kana pagkastaligan? Kana ba ka na dili siya dang ha? Kasaligan yu kayo. Killer ang maong tao. Ug bangis siyang mupatay, Madam Ching. Okay. Kada ako gusto makahimamatay mo tao ka na bangis na. Alias boy bangag. Galing talang ka. Dahil kasi ha, ka na nga bangis pa. Okay. Karon yun dayon, Madam. Magkita lang unya kita dito sa ihawanan. Ikaw ka na dalit sumensyon. Ako ka na huwat sa ibo kaupan ka na bangis pa. Ariglado kayo, Madam Ching. Okay. Sige. Bye. Bye, Madam. Gusto ka ko nung mahimamat sa insect nga dragon. Mau ba? Og dili kay kana lang. Dinhi, suwayan unya ang imong kabangis. Busa, kinahanglang mahurot ang bilib niya tong insika sa imong kabangis alias Buoy Bangag. Huwag ka na yung problema, Boss Major. Andam kayo ko sa tarangi kayo. Kalosa. Paingon pa kini nga tong rumbo sa mansyon sa insect nga dragon. Kiga naging ibog to, Boss Major. Termino ka na sa mga hitman. Killer ka yung tinuoray alias Buoy Bangag. Professional assassin. Hello, Madam Singh. Ikaw ka na nililimot sa sipti protocol ha, Mitchell Gaspal. Oh, Ganong kalit mong ipahulong kinasakyan? Ha? Major Gaspar? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.